manok na gyud puwerte nakauhaw. Gigutom nagbaktas og pila ka kilometro, nang hinaot na ay maaptan sa balay nga panyuto. Iyang kung way sulod, sige nagdagok. Matag recess sa eskwelahan, sige na lang manladok. Kay saging ug kamote, maurag pamahaw. Dalirang gutom mo ng kabusog tapaw. Na Lunes hangtod Biyernes baktas ang tulay sa kantina. Nagpuyo sa Stad Cristina, nag-high school dito sa Madre. Naglaom nga edukas ko no'y sulbad pagka-pobre. Mohilak sa hilom sa tumang kagutom. Upat patuig sa high school, kinahanglan gyud umanon. Why notebook, why project, wala sub assignment. Bisan kasabang sa teacher, di gyud mo absent. Kada Sabado manglampas sa umahan, ug sa adlawng domingo manginhas sa hunasan. Saging Kamote'g, kalibre, maoy, giantosan, Parisan, kinhason ug kasag nga sud-an. Kada adlaw gigutom pa nagsara mabusog, tiyang nagpurog ug haway ang tuhod. Apan sa kalisdanan di ko moluhod, padayon maning kamot aron mo baro. Nindot handomon, mga kagahapon, taliwala sa kalisdanan ug sa kawadon. Arisod ug kagutom, maoy nagpalig-on.